Kadayawan Festival. Tinuig kining ginaselebrar sa mga Davaoenos tungod sa abundang grasya o ani sa lungsod. Ug pagpakita nga taliwala sa nagkadaiyang kultura, panlantaw, itsura o pagtuo, ang tanang taga Davao nagkahiusa. Salo-salo sa biyaya. Kasaulugan usab kini sa kasumaran sa Unbreakable Band nga namugna diha sa atong 11 ka mga tribo sa Davao, ang Ata, Iranon, Kagan, Klata, Maguindanawon, Maranao, Matigsalug, Ovo Manovo, Sama, Tagabawa ug Tausug. Ang Davao River o ang Bangkerohan River mao'y nagsilbing sentro sa pagbinayloay sa atong mga tribo sa ilang kaugalingon nga mga produkto ug pagkinabuhi. Sa ika-34th Kadayawan opening atol sa Subang Sinugdanan kon Tribal Funeral Parade ug panagtagbo kon Tribal Convergence, atong nasudong ug nadungog mismo ang orihinal nga performances ug ang reenactment sa makasaysayanon kun historic nga panagtagbo sa 11 ka mga tribo sa Davao. Because we wanted to highlight and we wanted to go back to basic that this celebration is really all about them. Yes, ang atong role din is to hype up ang celebration matabang tang mga Kristiyano nga ingani jud ay ang backbone of culture nga naa ang Davao City, and it's very colorful, it's very reflective of the many icons that we have. More vibrant kay ganit ang cultural heritage sa Davao City. Kada bulan sa Agosto, buhong kaayo ang syudad sa durian, mangosteen, lanzones ug rambutan. Matud pa sa Vice Alkalde sa Davao nga si Sebastian Baste Duterte kinsa nangulo sa grand opening sa Kadayawan nga angay kining i-share ngadto sa mga bisitang muduyog sa syudad ni ining bililhong selebrasyon. Kining dakbayan nato sa Davao ato aning balay, dili man ta blood relatives but we are brothers and sisters as Davaoenos. So kini atong panimalay, ampingan nato ug dawaton nato itong mga bisita. Si Dato Carlito Ginto, ang Deputy Mayor sa Matigsalug Tribe, nagbutyag nga lig-on gihapon hangtod sa pagkakaron ang koneksyon sa 11 ka tribo bisan kun pila na katuig ang nakalabay tungod kay gugma gayod ang ilahang gipatigbabaw sa matag usa. Kami nga 11 ka tribo diri sa Davao nga adunay nagkayo sa pagsandurot sa matag usa kanamo nga walay mga bingkel o sama sa among mga produkto yun nga aduna sila gidalit po kanamo o aduna sa mi gidalit po para kanila. Kita ninyo diya sa Subang Sinugdanan, nakita ninyo na maunay mga gikanjod na mo nga maunay dili kalimtan yun sa matag tribo. Matuod gayod nga life is here dinhi sa Davao. Busa, daghang kaayong salamat sa atong 11 ka tribo who made our past so vibrant. Alang sa RadyoMaN Davao, Kadayawan Special Coverage, RadyoMaN Aimee Guinita, tatak RadyoMaN.